Mayong adlaw kanatong tanan maigsoon. Unsaon sa pagkahimo nimo nga panalangin sa uban? Unsaon sa pagkahimo nimo nga panalangin sa uban? Mao kini ang uluhan sa atong mensahe karong buntaga maigsoon. Kasagaran aron makapanalangin ka sa uban, muhatag ka og kwarta, muhatag ka og trabaho, muhatag kag bisan unsang pabor nga makahatag kaniya og kalipay. Apan dunay panalangin nga mas labaw pa nini maigsoon. Day usa ka silingan nga gikahadlukan sa tanang mga taong mulabay sa iyang nataran. Kay tungod sa iyang pagkamasok-anon kaayo, malinggit, maswagit, maong ginganlan siya og wakwak. Gikahadlukan siya sa mga tao, sa mga bata. Apan sa wala madugay, ang mga tao nangalipay sa daha nga mulabay sa ilang nataran. Kanas na itaw nga mulabay dito, iyang tagaan og maayong tagad, maayong pamatasan. Amiguhon niya ang mga tao, o niya hatag siya mga pruta sa iyang mga pananom, ang mga bata adto na magduwa sa iyang nataran. So unsa may kalainan? Ang kalainan migsuon kining bayhana na bag-o. Mao nang ang pagkabag-o sa tao dako kayong kahimuan alang sa tanan. Usahay ang atong pagkakristohanon, I'm sorry, kahadlukan sa uban, dili makapanalangin sa uban kay dili makita kanato ang mga tinuod pagkabag-o sa atong kinabuhi. Apan ang Biblia nagatudlo kanato kung unsaon ta mahimong panalangin sa uban. Mao ni atong kinahanglang paningkamutan. So aron kita mahimong panalangin sa uban, atong basahon ang 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 8 ngadto sa 12. 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 8 ngadto sa 12. Nagaingon mga igsuon. Sa katapusan kamong tanan kinahanglan managkaduyog, magbinatiay, maghigugmaay, ingon nga mga magsuon, maluluyon sa kasing-kasing o mapaubsanon sa hunahuna. Nga dili ka mo magbalos og panghimaraot sa panghimaraot, ni magbalos og sulting pasipala sa sulting pasipala, kundili nga panghinautan ni Hinoo ninyo maayo ang mga mapanghimaraot kaninyo. Kay alang niini kamo gipanatawag aron makapanunod kamo panalangin. Kay siya nga buot mahigugmag kinabuhi og tan-aw maayong nga adlaw, papugni kaniya ang iyang dila gikan sa pagkamadauton og ang iyang mga ngabil gikan sa pagsultig limbong. Bersikulo 11, pabiyai kaniya ang daotan og ipabuhat kaniya ang maayo. Ipapangita kaniya ang kadaitan og ipakabot kini. Kay ang mga mata sa Ginoo magasud-ong nga uyon sa mga mataron ug ang iyang mga dalunggan ipaambong sa ilang pagpangamuyo. Apan ang naong sa Ginoo batok sa mga nagabuhat og daotan. Mao kini ang pulong sa Dios, maigsoon magampo ta. Salamat Lord sa imong mga pulong nga mauno sa pag-iwag sa among kinabuhi nga usahay kini naagos kangit-ngit. Bisan pa kami na anas kahaya ka pa naglakaw kami ning kalibutan sa kangit-ngit, busa kami usahay makaambit sa kangit-ngit. Apan tuli kami pinaagi sa kahayag sa imong pulong ug unsaon namo Lord ang among kinabuhi mahimong panalangin sa uban. Kini among pag-ampo niya lamang sa ngalan sa Ginoo sa Kristo. Amen. Ang mga Kristohanon dinhi nining panahonan ni Apostol Pedro naglisod pa sa ilang pagpanginabuhi ng mga bagpong binuhat sa Dios. Tungod sa nagkalanlaing mga paglutos, mga pagsulay, tentasyon, busa-usahay dili sila kapugong sa
balos sa mga taong nagdaot kanila, mugawas lang gyapon ang ilang daang pagkatao. Makapanulti sila og mga sakit sa uban. Nining sulat ni Pedro maigsuon nagtudlo kanila kung unsaon mahimong panalangin sa uban. O kini usab makapanudlo kanato nga mahimutang panalangin sa uban. So dunay 5 ka kabag-uhan nga angay natong pagabuhaton ingon nga mga Kristohanon aron kita mahimong panalangin sa uban. Primero, diha sa versikulo 8, kinahanglang magbag-o ta sa atong panghunahuna. Tanaw ang versikulo 8. Sa katapusan, kamong tanan kinahanglan managkaduyog, magbinatiay, maghigugmaay, ingon nga maigsuon, maluluy-on sa kasing-kasing og mapaubsanon sa hunahuna. Usahay kita ang atong hunahuna mura og labaw, taas. Bawsa nga ang atong panlantaw sa atong kagalingon taas kaysa sa uban. Kining gisulti din sa versikulo 8, usa ni kasugo alang sa tanang Kristohanon. Kay tungod ang matag usa kanato dunay kahimuan nga magbag-o. So kad sa atong pagkatao pag-usab unsay gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Atong basahon ang Ezekiel 36 nga bersikulo 26 ngadto 27 nag-ingon. Mingon ang Ginoo sa diha nga gibag-o ta gianak ka pag-usab. Hatagan ko usab kamo sa usa ka bag-o nga kasing-kasing. O ang usa ka bag-ong espiritu igabutang ko sa sulod ninyo. Kuhaon ko ang batuon nga kasing-kasing gikan sa inyong unod o hatagan ko kamo sa usa ka kasing-kasing nga unod. Tungod ni ana nga gibag-o nang atong kasing-kasing atong espiritu nga gipapuy-an pagyud, no? Papuy-an pagyud sa espiritu sa anak sa Dios. Nagingon sa 27, og igabutang ko ang akong espiritu sulod ninyo. Subusa kay naa na ang grasya bag-o ng kasing-kasing bag-ong espiritu og naa pagyud nagpuyo ang espiritu sa Dios kanato, doon na natay kahimuan. Maingon kasunod, og palakton ko kamo sa akong kabalauran, og kamo magabantay sa akong mga tulumanon, og magatuman kanila. So busa, doon na natay kaakuhan, doon natay kaarangan nga bag-uhon ang atong mga kaugalingon, taras, kay tungod, gibag-o na ta sa Dios diha sa atong kasing-kasing. So busa sa pulong sa Dios, 2 Corinthians 5:17, unsay gisulti dito? Busa kun ang tao nga naa kang Kristo, siya bag-o nang binuhat. Ang daang mga buhat, butang nagapangagi na, tanawa ang bag-ong mga butang nahiabot na. So busa makita nato nga ang atong daang pagkatao mawa na. Unya ang makita mga nagbag-o natong mga kinabuhi, bag-ong taras. So busa doon na natay kaarangan nga mutuman sa sugo sa Dios. Dili mo sugo ang Dios kung wa tay kaarangan, wa siya grasyang gihatag kanato nga mahimo natong tumanon kini. Busa pag-uhon nato ang atong panghunahuna, labi na panghunahuna nato sa uban. So nining bersikulo 8 atong tan-aw dinhi nga hunahunaa ang mga maayong butang alang sa atong kaugalingon aron kita makapanalangin kanila o makapanalangin usab sila kanato. Hunahuna ang pagkahiusa diya sa bersikulo 8. Hunahuna di ang pagka mabination. Doon natay pagbati, doon natay pagmahal. Doon panghunahuna ang pagkahigugmaon. Imbis nga ato silang kontrahon, kaaway nato, atong higugmaon. Hunahuna ang pagkamapuanguron. Excuse me. So maglisod ko paglitok sa Bisaya. Onya, hunahuna usab ang atong pagkamatino, tinahuron. Bag-o na gitang pagkatao. Giusab na ta sa Ginoo, bag-o na ang atong kasing-kasing. Doon na ta espiritu sa Dios nga may magtudlo kanato sa tanang kayuhan espirituhanong butang. Sama sa gisulti ni Pablo sa mga taga Pilipos nga sila na ay problema bahin sa ilang relasyon sa sulod sa iglesia,
O niya, naapay nagkalalaing mga paglutos na ng ilang pangalagad sa Ginoo. Mo nang miingon si Pablo sa Philippians 4 verse 6, aya kamo pagkabalaka may tungod sa bisan unsang butang. Hinunua sa tanang butang, ipahibalo ninyo sa Dios ang inyong mga hangyo pinaagi sa pag-ampo o sa pagpangamuyo uban sa pagpasalamat. Ampog yun, naigsoon. Versikulo 7, og kalinaw sa Dios nga lapaw sa tanang pagpanabot, magabantay sa inyong mga kasing-kasing o sa inyong mga hunahuna diha kang Kristo Jesus. Mao kuno nga atog yung ang tango ng mga kabalaka matungod sa bisan unsang kabalaka iampo ni sa Dios kay ang kalinaw sa Dios nga lapaw sa tanang pagpanabot, magabantay sa inyong mga kasing-kasing o ang inyong mga hunahuna diha kang Kristo. Kay tungod niini nga igsoon, makapanginabuhi kita, nandunay bag-ong panghunahuna sa isig katahan, sa atong mga igsuon, sa atong higala. Busa nag-ingon sa versikulo 8, sa katapusan mga igsuon, bisan unsang butang tinuod, bisan unsang butang dungganan, bisan unsang butang matarong, bisan unsang butang ulay, bisan unsang butang hiligugmaon, bisan unsay butang maayong pamation, kung aduna may kahalangdon, kung aduna may pagkadalaygon, palandungan ninyo kining mga butanga. Buhata, nag-ingon na igsoon, buhata ninyo ang inyong nakatunan og nadawat og nadunggan og nakita kanako og ang Dios sa kalinaw magkauban kaninyo. Subo sa mao ni atong paningkamutan aron kita mahimong panalangin sa uban, paningkamutan nato kinahanglang magbag-o ta sa atong panghunahuna. Ikaduha, kinahanglang magbag-o ta sa atong tinguha. Tinguha usa. Verse 9 sa atong teksto, nga dili kamo magabalos og panghimaraot sa panghimaraot, ni magbalos og sulting pasipala sa sulting pasipala, kundili nga panghinautan ninyo maayo ang mga mapanghimaraot kaninyo, kay alam niini kamo gipanagtawag aron makapanunod kamo panalangin. So atong usbon bag-uhon ang atong panghunahuna. Kinahanglan sa mga tao nga naghatag ka natong problema, mga tao nga nagsulti ka natong panghimaraot, unsa may atong ibalos niini, unsa may atong tinguhaon. Tinguhaon nato nga kita makapanalangin kanila. Ang atong isukli kanila mao ang sila mapanalanginan. Tinguhaan nga makapanalangin dili pagbalos, may tudlo sa atong Ginoo. Pagbalos og dautan sa uban nga igsuon dili gyud maayo. Ang paghatag og panalangin maoy imong desisyon nga maoy buhaton nga ikaw makapanalangin. Kay ang pagdawat og panalangin maoy imong kadasig, maoy imong motivation nga ikaw makapanalangin aron usab makadawat ka og panalangin, madasig gyud ka. Kaya nagaingon ang Ginoong Hesukristo sa Mateo 7:12, mao naghinganlan og golden rule. Mingon ang Ginoong Hesukristo, tungod niini buhati, no? Buhati. Ikaw mo'y mubuhat sa ang mga tao sa bisan unsay buot ninyo nga ilang pagabuhaton kaninyo, kay mao kini ang kasuguan og ang mga propeta. Ambot pasabot, kung unsay buot nimong pagabuhaton sa mga tao diha kanimo, ikaw mo'y primerong mubuhat kanila og maayo. Buhati ang mga tao sa bisan unsay buot ninyo nga ilang pagabuhaton kaninyo. Mao ni golden rule. Subusa bisan pagani si Apostol Pablo mao kini gisulti niya sa mga Kristohanon nga karon nahiwi ang ilang pagpanginabuhi kay tungod nagsugod sila sa grasya karon na sa unod manang sila paghimatmunan ni Pablo
sa Galacia 6 versikulo 7 ngadto sa 8 nakaingon, ayaw kamo palimbong. Ang Dios dili mabiay-biay. Kay bisan unsay ikabugas sa tao, mausab ka na ang iyang pag-aanihon. Kay ang magapugas alang sa iyang kaugalingong unod, gikan sa unod, magaani siya pagkadunot. Apan ang magapugas alang sa Espiritu, gikan sa Espiritu, magaani siya kinabuhing dayon. Timan kini migsoon. Kinahanglan bag-uhon nato ang atong tinguha alang sa uban, aron ang ila pong tinguha alang kanato subay sa atong tinguhang gihatag kaniya, panalangin nato kaniya. Ikatulo, naigsuon. Nakita nato ang primero atong bag-uhon nato ang atong unahuna, ikaduha atong bag-uhon ang atong tinguha, ikatulo kinahanglan bag-uhon ta ang atong pagpanulti. Pagpanulti, versikulo 10. Kay siya nga buot mahigugmag kinabuhi, umutan-og maayong mga adlaw, papugni kaniya ang iyang dila gikan sa pagkamadauton og ang iyang mga ngabil gikan sa pagsultig limbon. Buot pasabot ini migsoon, pugni ang imong dila. Ang atong dila daw mura nag-impyerno, nagkalayo na. Apan dili na kita ulipon sa atong dila, kung dili kita ang muulipon sa atong dila. Kay tungod ang Espiritu sa Dios nagapuyo kanato og bag-o na atong kasing-kasing, bag-o na atong espiritu, subusa dunatay gahom nga mapugngan nato ang atong pagpanulti. Mahimong grasyanhon ang atong pagpanulti. Pagpugong sa dila, maoy mahigugmaon kini sa kinabuhi. Kung mahigugmaon ka kinabuhi, naagirong pagpugong. O ang pagpugong sa dila, mauni nagatan-aw maayong kaugmaon. Maayog yun ang kaugmaon nato kung watay nasakitan, watay na daon. So pagpugong sa dila, maoy mahigugmaon og kinabuhi. Ang pagpugong sa dila, maoy nagatan-aw maayong kaugmaon. Busa, ang pagpugong sa ato mga dila, maigsuon, makatampo kini sa usa ka malingaw nga kinabuhi. Malinaw nga kinabuhi. Naagyong kahapsay. Makontrol nimo ang mga daotang mga adlaw nga moabot kanimo tungod sa way pagpugong sa dila. Buot nimo makapanalangin ka sa uban kinabuhi. Primero, bag-uhon ta ang atong panghunahuna. Ikaduha, bag-uhon ta ang atong tinguha. Ikatulo, bag-uhon ta ang atong pagpanulti, pagpugong sa dila. Ikaupat, kinahanglan bag-uhon ta ang atong panlihok. Panlihok. Usahay ang atong dila, sahi sa atong lihok. Usahay po ang atong lihok, sahi po sa atong dila. Kinahanglan kung makontrol na atong dila, labaw makontrol ang atong panlihok. Versikulo 11, nag-ingon, pabiyai kaniya ang dautan o ipabuhat kaniya ang maayo. Ipapangita kaniya ang kadaitan o ipakukabot kini. So bag-uho ng atong mga lihok nga gisuon kay bag-o na gitang mga binuhat sa Dios. Pagbuhat na kitag maayo. Kita naanad na sa mga dautang buhat. Kay tungod mao na ang atong kinabuhi, mao na normal natong kinabuhi sa diha kita nga ulipon pa sa gahom sa kasalanan. Apan karon mga gipakataw, gipakabag-os na sa Dios, mahimo na natong makabuhat og maayo kay naa na nato ang kaakuhan, ang gahom sa pagbag-o sa atong kinabuhi. Kay tungod kita mga binag-o na sa Dios. Tinguhaag yun ang kalinaw sa atong kaigsunan sa tanang mga tao kay maunang paagi sa atong pagpanginabuhi o pagkabalaan. Kay kung walay pagkabalaan, basahon nato ang Hebrews 12 versikulo 14, nag-iingon, panlimbasugi ang pakipagdinaitay uban sa tanang mga tao. O ang pagkabinalaan nga kung wala kini, walay bisan kinsa nga makakita sa Ginoo. Tanaw na yung duha. Ang atong pagpagdinaitay sa uban parallel, no?
katumbas sa atong pagkabinalaan ng kinabuhi. Dili ta mahimong mabalaan kung duwa tay pakipagdinaitay sa uban. O wa po tay gahom sa pagkabdinaitay sa uban kung wa ni bungas pagkabalaan. Kay tungod kung kining duha mawala, tima ni, walay bisan kinsa nga makakita sa Ginoo. Nga naman, kay tungod siya, wala pagyud maluwas. Wala pagyud mabag-o ang iyang pagkatao. Wala pagyud siya igaanak pag-usab sa espiritu. Siya gianak lang diha sa unod nga makasasala. So busa buot nato nga mahimong makapanalangin ta sa uban. Primero, atong pagabag-uhon ang atong panghunahuna, pagabag-uhon ang atong tinguha, pagabag-uhon ang atong pagpanulti, pagabag-uhon ang atong panlihok, o labinas panglima. Kining upat, kung wala ning panlima, way silbi ning upat ng pagbago. Ikalima, kinahanglang magbag-o ta sa atong kahadlok. Na dunay kahadlok nga balaan ug dunay po'y kahadlok nga dautan. Right? Kining atong atong istorya kag kahadlok nga maayo, kahadlok nga balaan. Basa nato ang atong teksto bersikulo 12. Kay ang mga mata sa Ginoo magasud-ong nga uyon sa mga matarong ug ang iyang mga dalunggan gipaambong sa ilang mga pangamuyo. Apan ang naong sa Ginoo batok sa mga daot nagabuhat og dautan. Timani, sa diha nga kita dili pa bag-o sa atong pagkinabuhi, sa atong kasing-kasing, sa tao ta mga hadlok. Apan karon kitang bag-o ng binuhat ang atong kahadlok, ang atong respeto, ang atong pagsimba ngadto na gyud sa atong Ginoo. Nganuman, kay tungod ang Dios adunay mga mata nga makakita. Lagbas gyud ang mata sa Ginoo. Gikan sa pila ka libo ka tuig ang mingagi ngadto sa pila ka tuig ka umalabot, kita tanan sa Ginoo. Kana present gyud kana sa Ginoo. Muna ginganlan siya na omnipresent. Kita gyud niya. Kinahanglan bag-ohon na ang atong kahadlok. Dili na kita mahadlok sa tao, kay sa tao mahimo natong itago kaniya ang atong mga sekreto. Apan sa Dios doon na say mga mata, sukat sa sinugdanan hangtod sa kahangturan, kita gyud sa Ginoo kung unsay atong gipamuhat, kung unsay atong mga taras, unsay atong mga sala, kita gyud sa Ginoo. Ikaduha, ang Dios adunay dalunggan nga makadungog. Dili lang mata, kundi dunay dalunggan sa Dios makadungog sa atong kasing-kasing, sa atong hunahuna, dinhi sa atong kasing-kasing, sa atong pangutukan. Like for example, Matthew chapter 9 verse 4. Apan nasayra ni Jesus ang ilang mga hunahuna, siya miingon kanilang, nganong nagahunahuna man kamog dautan diha sa inyong mga kasing-kasing. Hunahuna ra na ha, wa pa mo gawa sa nabil kung unsa nang atong gihunahuna, apan nabasa na sa Dios. Mateo 12:25, og sa pagkasayod ni Jesus sa ilang mga nahuna, siya mingon kanila, ang matag ginarian nga mabalhin batok sa iyang kaugalingon, malaglag, og ang matag syudad o balay dili mo barog, kundili mabalhin batok sa iyang kaugalingon. Kita gyud, kita sa Dios, nadungog sa Dios, kung unsay panghuna-una sa mga tao. Busa wala gyud katago sa Dios. Karon bisan ang Ginoo to naglingkod sa iyang ginarian, sa trons ginarian, apan ang gigamit na pagtan-aw o pagdungog sa atong mga buhat o sa atong nahuna, kini pinaagi sa iyang pulong. Munang sa pagwali, makakita nato nga naibaw-an sa Dios o naibaw-an sa pulong kung sa atong hunahuna, kung sa atong sala. Kay mao kini ang mata ag dalunggan sa Dios, ang iyang pulong. Bisan tuod nga tuwa siya sa langit, kita niya tanan, nagdungog niya tanan, apan pinaagi sa pulong aron kita anha musalig sa iyang pulong, kay kini maoy makakita o makadungog sa tanan natong panliyo. Hebrews 4:12 ngadto 13 nagiingon,
Kayang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab og modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag og espiritu sa mga lutahan og mga kauyukan og mutugkad sa mga hunahuna og katuyuan sa kasing-kasing. Tanawa, mutugkad sa mga hunahuna og katuyuan sa kasing-kasing. Muna maingon sa versikulo 13, bahin sa Dios og sa panan-aw sa Dios walay binuhat nga natago. Hinunua ang tanang butang, binuksan og dayag sa mga mata niya kang kinsa magahatag ra unya kitag husay. So kung gusto nato mahimong panalangin sa ubahan kay tungod kita gibag-o na, bag-ohon nato ang atong panghunahuna, bag-ohon nato ang atong tinguha, bag-ohon nato ang atong pagpanulti, bag-ohon nato ang atong panlihok. Labi na sa tanan, bag-ohon nato ang kahadlok. Ang kahadlok yun nato adto lamang ug lamang sa Dios kay tungod siya nakahibalo sa tanan. Og kaniya kita maigsuon muhatag og husay pag-abot sa panahon. So aron mahimot ang panalangin og makapanalangin ta sa uban, kinahanglan bag-o nato ang atong sa panghunahuna, tinguha, pagpanulti, panlihok, ug labi na ang atong kahadlok. Kahadlok gyud ang Dios. Kita mga anak sa Dios, respetar ta, honor God, worship God. Siya lamang gayud ang atong kahadlukan, ang atong pagasilbihan. Kay siya nakabalo sa atong kasing-kasing, siya nakadungog sa tanan natong ipagpanulti sa hunahuna. Kita niya tanan tibuok natong pagkatao sa kinasudlan. Mao nga ang Dios makatarunganon sa paghusga kanato sa diha nga mga tubang ta aron kita hatag og husay kaniya. Timan ikana migsuon. Unsay buhaton aron mahimot ang panalangin sa uban? Mo kana ang pulong sa Dios nga atong natunan. Ampo ta migsuon. Salamat Lord sa imong pulong. Hinaut pa nga mamalig-on mi sa among pagsalig pagtudya kanimo o makapanginabuhi mi magalaan diha sa imong atubangan. Na dili kami mga hipokrito na malimbungon sa among kagalingon kay way limbong diha sa imong atubangan. Ang pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo.